For today's video mga amigos, amigas, nagluto si Natasha og kuan. Itlog. Musta naman pagluto ni mo di anak? Kinana? Allah. Ayan. Yan ang gluto. So, first time ni siya nagluto og kuan, itlog. So, mura naman nagpisik-pisik man skilled kilid. Tibok kan gyud tibok kaha. So, kira na first time. Sige balihan na. Uyay. Sige. Guba na, nagupa. Nagsabi na, ay, kamuta. Ito, yung gunitan? Oh. Tawa na ako. Sige, ka na isa. Tarong nga, balihay. Kamu ni mga amigos amigas na kay mahadlog bitong init. Sige, paso. Okay na, luto na. Ayan mga amigas, luto na. Yung mga una ta. Ano ka na? Hangtod sunod, higayon mga amigos amigas. So, kita-kita gipot na pohon. Yes.